man ako ari mahait. Tunsil na. Unsa niyan? Aring-aring. Tanawa. Aring, ring, ring. Kamot. Tanaw na tong kamot. Naunta man na. Naunta man ang kamot. Nakay nakakita naman sa nigbugno. Be, tanaw ni mama, be. Tanaw ni mama. Hala, napaksot na. Kaya banggan mang dako. Muna. Kaya banggan man eh. Aring-aring, ling, ling, ling. Aling-aling, ring, ring, ring. Ang langga ni mama. Isi. Ugaw wag dunggan mo yung mik. Unsa naman ay mong dunggan mik? Ugaw man kaayo na. Aling tupad bakang mama igda man kay ligo asa man siya makoy. Nasa man hala na ala napaksot. Ano man amik? Ano man namik napanit man na. Kita na pud kag bugno no. Ikaw dun mik. Aling-aling ling mama. Aling-aling mama. Aling-aling mama. Aling-aling lang.